Gitangtang na sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation kon GMCAC ang mga LGU desk nga gibutang didto sa Mactan Cebu International Airport. Gimando ni Airport OIC General Manager Attorney Glenn Napuli ang pagtangtang sa mga desk, booth ug mga alleyway nga gimontar sa mga local government units sa Cebu City Emergency Operations Center kon EOC, Mandaue City ug Lapu-Lapu City kaniadtong Biyernes. Kinihuman mipasar og resolusyon ang MCIAA board atol sa tigom niini kaniadtong Biyernes nga ang local government units walay gahom nga magmontar ug magkontrol sa mga pasahero sa airport kay encroachment kini o paglapas sa ilang jurisdiction nga kutobra unta sa ilang tagsa-tagsa ka mga LGU ug wala sila gahom sulod sa airport. Ang airport usa ka independent body o maulang ang adunay otoridad sa sulod sa airport ug walay labot niini ang mga LGU. Pinasikad sa Republic Act 6958 o ang Charter of Mactan Cebu International Airport Authority atol sa MCIAA board meeting diin miyembro usab si Gobernador Gwen Garcia. Iyang giduso ang maong resolusyon kay matud usab niya walay bisan asa sa kamanduan o guideline sa IATF nga nagkanayon nga mahimong makamontar og mga desk o booth ang mga LGUs didto sa sulod sa airport o sila maoy mo screen sa mga pasahero. Hinungdan nga gikwestiyon ni Garcia ang gikapasikaran sa aksyon sa EOC sa Dakbayan sa Sugbo nga nagmontar sa ilang desk didto sa airport ug nag-screen sa mga pasahero. Giapil pa gyud nila ang mga pasahero nga padung sa probinsya sa Sugbo. Matud usab sa gobernador, ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo wala gani magmontar og desk o booth didto aron mo screen sa mga pasahero nga mosulod sa airport. Kaniadtong Biyernes, human sa meeting miluwat og memorandum si Napuli nga nagmando sa GMCAC ug nagpahibaw sa tanang LGU sa Cebu City, Lapu-Lapu ug Mandaue nga tangtangon dayon ang maong mga desk sa labing daling panahon. Kahinumduman nga nahibaw-an ni Gobernador Garcia nga adunay mga miyembro sa Cebu City Emergency Operations Center kon EOC nga nagpakaaron ingnon nga taga Kapitolyo og nag-screen sa mga pasahero sa airport. Apil na ang mga pasahero padung sa probinsya sa Sugbo nga ilang gipangayuan og letter of acceptance gikan sa gobernador. Matud ni Garcia wala siya mohatag og ingon niini nga kamanduan. Bidugang usab siya nga wala usab nalatid sa bisan asa nga guideline sa IATF nga magmontar og mga desk ug booth sa mga LGU dito sa airport ug pangayuan og letter of acceptance ang mga pasahero inig abot sa airport. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.